Maayong adlaw mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Karon mao ang atong ikanapulo ug katapusang episode para sa season 1. Andam na ba mo? Magtapok-tapok na ta. Atong paminawon kung giunsa pagtapok sa tanan natong mga higala nga atong naila-ila sukad sa sinugdanan. Sa ilalom sa landong sa usa ka dako nga punuan, nagtapok ang tanang mananap og tanom. Naa didto si Almigas nga nagdala og pagkaon, si Manok nga sige og kanta, ug si Isda nga niduaw gikan sa dagat. Naasad si Langgam nga nagalupad-lupad. Nitan-aw sila sa langit ug nakita nila ang nindot nga balangaw human sa ulan. Nagpasalamat sila sa adlaw, sa ulan ug sa usag-usa. Salamat sa atong panaghigalaay, sulti nila. Nagsayaw sila sa tunga sa tanuman. Si Mama ug ang iyang anak nagtan-aw nila nga malipayon. Hinaot na ang gugma sa atong pinulungan ug ang sa atong pamilya magpabilin sa atong kasing-kasing hantod sa kahangturan. Karon, atong balikon ang pipila ka importante nga pulong. Mauni ang mga sayon. Punuan. Punuan. Tree. Gugma. Gugma. Love. Salamat. Salamat. Thank you. Mauni ang mga lisod. Balangaw. Ba-la-ngaw. Rainbow. Panaghigalaay. Pa-nag-hi-ga-la-ay. Friendship. Kasing-kasing. Ka-sing-ka-sing. Heart. Maayo na kaayo mo. Salamat kaayo sa pag-uban kanako sa tibuok season 1 sa Batang Bisaya. Magpadayon ta sa paghigugma sa atong pinulungan. Hantod sa sunod. Bye!